kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungora sa inyo nasab magpagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumalag kini ni Master Tomas D. Junio Senior, kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako mga panginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyang tanan karon nga nagasunod nining tungora aron sa ingon niana sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among itudlo nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon mga kaigsunan inyong mabati gyapon sa mong sibihan sa ingon niini nga oras alas 2 kita magsugod hantod sa alas 3 sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ingon man usab sa uban nga dapit padayon gyapon nato nga bati sa Toledo City sa Shine Radio sa Toledo. Sa oras alas 6 alas 7 sa buntag sa adlaw Domingo sa DYHR kana ug sa buhing tubig sa pinumungan sa region natin padayon naton ang bati sa oras alas 12 alauna ang takna sa hapunon sa adlaw Domingo. Ingon usab dito dapit sa Cagayan padayon gyapon naton ang bati sa DXQ sa Teleradio sa oras alas 12 hantod sa alauna ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kanang Domingo nga diin gidumala kana sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsunan nga mga mistro sa mga dapit. O ingon man usab sa alas 11 alas 12 sa DYL padayon gyapon din nato ang bati no sa maong oras sa matag Domingo gyapon usa sundan gyapon ninyo gyangyo ko ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtunod-sunod sa niana nga maong oras. O sa pagpumusta sa tanan nga mga kaigsunan dili sa Visayas area sa atong atong chapter president Pilo Sibilia uban sa iyang kapikas kinabuhi o man sa mga kaigsunan nato diha sa sa Lubang sa Asahi kasuntingan sa nila ni Sister Margarita Igunia og ni Nicomedes Igunia uban sa iyang mga pamilya o man sa Tipolo nila ni Sister Ivy Valenzuela og ni Sister Janice Valenzuela. O man usab dito dapit sa Konsolasyon sa mga Anghela o sa mga Flores family nila Sister Anghela Flores o man usab nila ni Sister Lucy Fanta o ni Brother Budbut Fanta diha sa Konsolasyon. O man usab dito dapit sa mga kaigsunan nato sa Cordoba sa Katarman nila ni Sister o Brother Manolito Duroy og ni sa atong igsoon di ay si Brother Nazar Guardiano kumusta o tinawag gyapon nga magpatalinghog kanining tungora brad og man nila ni Brother Dennis Gonzales mayong hapon usab og man usab sa atong chapter president diha sa San Remio Bugo ni Brother Junilo uban ni Brother Berto Inot maigya pong hapon kaninyo brad nining tungora og sa tanan na lang nga mga kaigsunan lakip dito dapit sa Bohol mayong hapon sa atong chapter dia President Brother Longlong Divino og ni Vice President Gregorio Painagan og uban sa mga membro dia nga tanan dia may hapon kaninyo tanan ug sa tanan lang gyud kutob sa mabuti ning mong pagsibya og kumusta gyapon nato ang atong mga Facebook subscriber ug man usab sa YouTube maayong hapon usab kaning tanan ug kanya pa ihatag ko ni sa lain nga lagad magapangusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong hapon kaninyong tanan kini usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio pakiguban gapon ining mga oras sa karon atong oras alas 2 ngadto sa alas 3 o ako na lang mga pagpangumusta sa tanan mga membro sa PBCM ilabin na sab sa ato ang subscriber
o nagtanaw sa Facebook o sa YouTube, kumusta kaninyo mga kaigsunan o mga higala. O tungod kay human naman gitimbaya ni Brother Samuel ang mga pagbati lugar sa ato ang mga kaigsunan ug ako usab diay nga mga pagpangumusta usab diha sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapika sa kinabuhi Madam Gaga Eugenio. Kumusta kaning tanan og sa tanan gayud nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM, kumusta kaninyo mga igsuon o manghinaut kami nga anak mo sa kabaskog sa lawas kanunay aron nga kana mayatong magamit sa pagpadayag sa kamatuoran. Bueno, Brad Samuel, daghan makayo og mga isyu nga ato ang pagatubagon. Abi nimo Brad Samuel, sa dili pa nato usugdan nga ato ang mga isyu. Alang sa pagpahibalo no sa ato ang mga kaigsuunan ug ilabi na usab sa mga bag-ong membro sa pagtulon na sa BBC nga pa kayo kasinati sa maong taras sa mga kaigsuunan. Daan na nga gipahibalo sa langit nun nga magtutudlo. Nga matud pa sa langit nun nga magtutudlo ngadto kang Reverend o ilabi na ni ining usa ka magwawali nga nagtawag og Aquilino Valencia nya nasuko ni siya tungod kay gi-expelled ni siya alang-alang lugar og dili kay expelled Aquilino Valencia nga kining imong ba paminawa ra gud ninyo mga higalag magkaigsuonan ang iyang sibya gikan sa launa 15 ngadto sa alas 2 tarong pabagod ning tawhana nga sige og panaway, sige pamantay sa mga gibuhat sa iyang inunta sa isikataw niya. Maayo bagud na walay formal nga tema nga iyang ipadayag dinhi sa kahanginan. Akong i-challenge nimo Aquilino Valencia kay imo mang gisaway si Reverend nga black and white sa ato pa ikaw ang white si Reverend white. Challenge na ko nimo. Si Reverend Black. Kay ang imuhang kaugalingon nagpatuo man ka og imong gisugilon og imong gisulti nga ang pagtudlo ni Reverend sa Biblia black and white naay tinuod naapoy dili tinuod. Sa to paabot pasabot nga ikaw ang tinuod. Kay imo mga ning ipamatud-an nga ikaw dili iwit nga anang hawd nga apostoles. Sa ato pa imong giingon nga kanang hawd nga apostoles mo na si Reverend. Kanang dili iwit mo nang ikaw. Sa ato pa gusto jud kang mulabaw. Di natuman jud tong damgo ni Reverend nimo Aquilino Valencia nga si Reverend nagdamgo nga naglupad siya sa kahanginan ug dunay tawo nga nagsunod niya pod paglupad. Unya sa diha nga diin hapit na lugar maapsi si Reverend gi salindot ang maong tao ni Reverend kay nganuman kay ang gusto natong tawhana nga gusto usab nga mutupong dito ni Reverend nya matong nga gisalindot ni Reverend iyang giwakli ba di ba ang katuman ana ikaw nganuman tungod kay gusto nimong apason ang kaalam ni Reverend bisag wala diha nimo imog yung tuman gitong gidamgo ni Reverend na gitaw nga nagsunod niya nga gusto gyud nga motupong niya matong giwakli ni Reverend dili ka ikaw Aquilino Valencia ingon ana unsa pay pasidaan ni master nimo sa propesya sa diha nga nagsaka mo dito sa taas sa palasyo kamong duha ni Reverend unsay sulti sa Ginoo Loy nagpadungog-dungog si master nimo ana pero wala nimo na mabantay unsay sulti ni master dito kang Reverend Loy pagbantay dili ra ba tanan nga magwawali imo diha ka anang bahina Aquilino Valencia dili ka ha nga gipropesya na daan ni master nga dunay gyoy magwawali nga dili yan ni Reverend dili ka ikaw ang katumanan Aquilino Valencia nga mingon ko nga ikaw mao ang katumanan sa usa ka magwali nga dili yan ni Reverend tungod kay ning hiwi ka maayo kay ka ni Reverend sa una kinsay nagtudlo nimo sa Biblia si Reverend pero giunsa nimo
pagbati ko sa Reverend, imong giingnan nga si Reverend nagpataka og tudlo sa Biblia. Buto ipasabot nga ikaw mao'y dili nagpataka pag tudlo sa Biblia. Pagklaro Kilino Valencia, kining nahitabo nimo karon nga nagpasidaan ang Ginoo nimo nga Loy, pagbantay kay dili ra ba tanan nga magwawali imo. Di ba ikaw usa ka sa magwawali? Meaning hiwi ang pangutana. Pruibahan nato nga si Master nag-ingon gyud nimo nga ning hiwi ka. Ni ay record sa usa ka mga kaigsuonan nga mga membro kini nga dugay na kaayong membro kini sa pagtulunan sa PBCM nga nagpamatuod jud nga ikaw hiwi jud ka kay matod pa nimo gani nga ginang ka ni Master nga ke bantay baya ang balay ni Luloy. Gisugo kas Ginoo nga bantayan ang balay ni Luloy. Wala ing na nga bantay ke ang balay ni Luloy kay yawa na si Luloy. Ato ra man gyud nang i-emphasize karon. Pabantayan ang balay ni Luloy ngay magingon nga kanang balay mao nas Luloy. Pero giunsa nimo? Imbis nga gisugo kas Ginoo nga bantayan si Luloy, unsay gibuhat nimo imong gisungag. Nga nakatuman ka ke sa kasuguan? Nakatuman ka? Wala gihapon. Atong pamatud-an ke nga ikaw hiwi gug ka. Dili kami mo ay nagsultian na mismo kami. Ako mismo nakadungog ko na ni Master nga ikaw hiwi gug ka nga pagkatao. Ha? Ato ning prubahan imo maning tingog ke. Aw tingog man ni sa mga testigos nga mga membro man ni nga karaan, membro man ni sa PBCM nga gipamatud-an gyud sa mga membro bisan ako nakadungog jud ko nga kinis aki hiwi gyud ni. Atong patalingogan ang kining sulti sa mga kaigsuuna nato nga pamatud-an gyud nga kini si aki hiwi. Ato sa ni plasta pagayo. Pamatud-an nato ni. Sa pagkakal president sa puting batong Reality, number 30 nga branch, sa akong nadungog ni Master sa ibang milyo, nga ang balay niya ki, bisan sinatupa ang portaw, dili din mga ba. Kanya, yun man ni Master nga himi ang iyang balay, nga diyan na dayo ni Pedro Paglinawan, disupot, iskalado man, nga natingala ko anong dili man mo man nga wala man iyang balay, anong ginan mo Master nga siguro. Di ba? Giingnan ka ni Master nga kanang balay ni aki hiwi. Di ba ang balay nagrepresentar kana sa tao? Daan ang gipropesya sa Ginoo nga mo hiwi jud ka. Mga bitaw ni nga kada tagaw taw nimo din histiwaili walay format nga tema para sa kaluwasan. Puros pagpanaway pamantay sa mga gipangbuhat sa iyang isig katao. Sagiton ta ka. Pagbuhat og tema sa kaluwasan kanang imong sitasa nga dili kang reverend. Ayaw pagpangupya sa gitunlo ni reverenda nimo maglain kag imong sitas kanang dili gyud kang reverend. Kay kung maggamit-gamit ka gani sa sitas nga gigamit ni reverend nga gitunlo nimo nagpasabot nga ikaw kupya-kupya ka, ikaw ang black, si reverend mao ang white. Hagiton ta ka ke pagbuhat og tema dinhi. Ha? May laki makakas Biblia. Pagbuhat og tema, partis kaluwasan sa tao, ayaw gamitan ng mga sitas na reverend. Kay may laki makakas Biblia. Bisan dali nang imong gamit-gamit sa wan, imo bagod na. Ha? Kabahin sa Espiritu Santo, di ba sa reverend mo una na nang nagtudlo dinhi nato? Pinagi sa Bible study nato sa unang panahon, pero yung sa nimo, giawat nimo. Gikopya nimo aron ang tao mo tuon nimo. Ha? Mo na diha ang ato ang napamatud-an nga kini si Aki nagpataka na lang gyud ni siya pulos pagpanaway. Iya para ba kung giingnan Brad Samuel? Tagaanta lang kag panahon Brad Samuel no. Iya pa kung giingnan.
ang kuno ko ni Andy. Nga nagdala kog bata. Unya, nagdala kog bata, ako din ng anak. Be, pamatud-an na to, ikaw Andy, hagiton ta ka. Pamatud nga ang bata, ako ng anak. Hagiton ti ka Andy, anak magkangaki. Hagiton ta ka. Kay imo magingnan imong amahan nga natong bata nga kuno ning kuyog kuno. Dito dapit sa bulalakaw kay naa mo kung bulakaw nagpuyo. Akong anak pamatud Andy, hagiton ta ka Andy. Pamatudi nga katong bata ako tong anak. Ikaw ba nagpataka na bugyaw-yaw ba? Klaruhan ninyo na. Ikaw ke nagsulti makan ako. Nga kada nimo abot diri sa Cebu, gikan kas Cagayan unsay gisulti nimo ke nako. Buang nga Brad Cesar, gisugat kog mga babae dasper. Kay ilang ibaligya ang ilang liter B, pangutana ke pila kaha ka liter B ang imuhang gipalit. Ha? Pila? Pakako na ba ka? Kay ang ako ang kuan mo kay kani ako unta no dili bigot unta ko ani kay ngano law ay kaayo ba? Ako bitaw ni sang Inan Brad Samuel nga kay dili man ta kontra kay pulos man ta PBCA mga atong kontrahon ang laing reliyon. Siya gyud nanguna na to. Ha? Ako kay ginan ako anak nga dili na to na buhaton kay pulos ta BBCM kita rin nagpakaulaw sa atong kaugalingong pagtulunan pero unsay imong gibuhat ning patuo ba kanako wa jud kaning patuo kay nagtuo ka nga pinagi sa imong pagbulgar maulawan me unya ang pangutana ka kinsa man karon ang maapektuhan di ba si Master ke nasabtan na nimo di ba ang pagtulunan mo nadaot. Dili kami, kaya di man may makaluwas sa mga tao. Si Master man, ang pundok man ni Master mauman. Pero sa imong gibuhat, imong gibutyag. Busa, mautana lang po kunin mo. Ikaw, nagsulti makanako. Nga buang nga Brad Cesar, na ako'y gikasakay sa barko nga babae. Unya, gusto man magpalibin. Gustong maipon ako. Ang pangutana, asa man nimo tan-oge ke katong babae nga imong giingon nako nga gusto makiglib-in nimo. Katong nagbaligya sang liter B ba? Be, ngutana ko nimo, asa man tong bayana nga gusto makiglib-in nimo nga kasakay nimo sa barko ikaw magsulti na anak ko. Imbis bitaw nga dili ko ingon ani imo jud kong hagiton. Pasangin lang pa kunimo. Nga nagdala-dala kong bata, ako ng anak. Magdala day bata, ako na dayong anak. Pamatod Ande. Hagiton tikawan de, anak makang ake. Hagiton taka, pamatod Nga kato bata ako ni tudlo nimo ng bata, ako ba ng anak. Kay naama ka magpaayuhan man ka sa imong sakyanan diya sa Bulakaw. Pamatod Kamu mga bakakon mo dagko ba? Laban-laban ka sa imong amahan. Hagiton tikawan de. Pamatod nga kanabata ako itudlo nimo ng bataa. Kanang bataa anak na sa akong trabahante. Angay kang may baluan na Ande. Balin siya. Dili na akong anak. Klaruho na to na. Be, asa nimo tanugi ke? Katong babae nga imong kasakay sa barko nga gusto makiglib nimo. Asa nimo tanugi? Ha? Imbis bitaw nga dili ko ingon ani kamo gyud manghagit-hagit. Ang ako untang gusto tima por tima sa kaluwasan. Pero unsa imong gibuhat? Wala nakastima Unsa pa imong gihimo? Imo pang gikabuangan si Samuel imong giingnan. Nga yawa ning anak kani, ikaw ba? Ikaw manggod. Manabot gug ka wala namang ko kay mao bitaw to giingon ni TC Arias nimo nga kinis Aquino nalisuas pangisip. Nabuang ba? Wa po ko mag-ingon nga buang-buang ka, nga naghubo ka. Nabuang ba sa pagpanabot ba? Nga nung buang ka sa pagpanabot ni Aragod Kitagagag sampo ni Samuel. Pananglitan na kay anak. Unya ang imong anak sugoon nimo salbahes dili ibutuman nganlan gyud na yawa mining anak ka gisugo nako wa gyud mutuman
Unya, sampol manaki. Nga imo na yung giingon si Luloy na, ikaw ba? Nalisuan na kas pangisip ki. Sampol to ni Samuel nga kung maghingan og yawa nga to siyang anak. Dili sabton nga yawa na nang imong anak pananglitan kana si Bubong og si Ande. Imong gisugo di mo sugot. Bisag unsa nimong sugo di mo sugot. Unya tungod kay sa puton magka nga pag-amahan, unya nakaingon ka ni Ande og ni Bungbong, buang maning anak ka ni. Naama kay red ka mong og buang tungod kay wa mo tuman sa imong sugo. Kung si Master nag-ingon man nga yawa si Reverend, kay natong tungura manggod, ang gusto ni Master nga maminaw tas iyang ebanghelyo. Kay matot pa ni Master, dili rabas sa tanang panahon, ako mag-ebanghelyo. Unya natong tungura si Reverend, wala man diha sa ebanghelyo. Katungod man na sa usa ka man nga mahingan nga to siyang anak og yawa. Pero ang pangutana, nahimo bang yawa? Pananglitan, taga-example ke. Si Apostol Pedro, ginganlan ni Kristo og yawa. Nayawa na bas Pedro ke? Di ka kamaong manabot ke? Di man kumo kay ginganlan si Reverend og yawa. Yawa na gud pero gitinuod ni mo na. Di ba mabaw kag utok, mabaw kag paminsar, naupaw na nimong ulo, wa gapong kay buot. Di ka kamaong musabot sa imong utok. Di magkumo kay maghingan og ang amahan og yawa nga to siya nga yawa na gyud na. Unya kung si Reverend gingnan ni Master og yawa, natinood na bagyong yawa, ikaw ba? Usa man na yung utok? Ha? Di makakamaong manabot? Imong gitinuod nga si Reverend yawa. Kinsa maruyawa, di ba ikaw? Di ba nag-ingon ka nga kung ang tao magyama-yama yawa, di ba ka nagyama-yama ka sa imong kaugalingon? Niya pa ang imong pagyama-yama. Ha? Naghatag og example. Ako, kang Haring David. Ingon dayon ka. Nga si David nangumpisal. Kay ang iyahang gihimo ni David, ang asawa ni Uriah nga si Bathsheba, giasawa ni David. Pangumpisal pod mo ha. Ikaw ba? Marukoy kang dako ba? Gihatagan kag sampol kaning ingon bago kaake, paminaw ha. Nag-ingon mago kaake nga ikaw limpyo ka sa imong konsensya, wala kay sala. Bisang gani pagkupot sa pante gikan sa imong pagkatao hangtod karon wa ka kakupot og pante. Wa kay sala. Limpyo ang imong konsensya, pero gisumbag lang kas Ginoo. Nganong gisumbag magas Ginoo? Ikaw mismo nagsulti ana. Tungod kay naibo kas usak ka babae. Sumbagon bago ka o wa may baw sa Ginoo na imong nahuna. Sumbagon ka kag tarong ka. Nya mingo kag limpyo kas konsensya nimo. Di ba ginanta ka? Moingon ka kay nga limpyo ka sa imong konsensya, limpyo ang imong kasing-kasing. Wa kay sala, matod pa nimo kay wa ka kapanapaw. Nganong gisumbag man ka wa pa ka kapanapaw. Mo man pangutahan naron di nimo. Asa tan-ogin nimo tong babae nga imo kasakay dito sa barko nga gusto nimo makiglipin. Asa nimo tan-ogin na? Mo man naron. Karon niya nagkumpisal si David sa iyang mga sala. Ngano nag-ingon ko nga gigamit ako ang propeta nga si Haring David. Tungod ka diingon ka, limpyo ka sa imong kasing-kasing, wa kay sala. Pangutana ki, ang mga propeta nakasala, manggali niya, moingon kaki, nga wa kay sala. Si Apostol Pablo nakasala, moingon kaki, nga ikaw wa kay sala, limpyo kang konsensya. Si Pedro nakasala, moingon kaki, nga wa kay sala. Nakasala manggani ang mga apostoles, nakasala manggani si propeta David. Ikaw ni noon moingon kang wa kay sala, bikin siya magkuno dili buang og utok ana. Ikaw may buang og utok kano man, gitagaan kag sampol. Ha? Nga ang propeta nakasala. Si Pablo nakasala, kadagan iyang ipangpatay. Si Pedro nakasala, unya ikaw kay moingon ka limpyo ka sa imong konsensya, limpyo ang imong pagkatao, bisang gani pagkupot sa pante. Wa ka magkakopot, bantog ra, kay sumbago na imong bas Ginoo, kay wa kay sala. Sumbagon magugkas Ginoo, wa kay sala. Nginlan magugkas Ginoo nga kanang balay niya kay hiwi, di ba? Daan ang gipropesya kay nga mahiwi ka.
Ha? Na masuko ka o i-expel ka? Labon bitaw dito mi sa imong balay kay gusto makiguli si Reverend nimo. Gusto si Reverend muluhod unta sa imuhang harapan. Mangayo pasaylo kun nakasala man o galing si Reverend unsay gibuhat nimo ke. Ning ipsot ka kay di ka gusto makiguli ni Reverend. Pagutana, kinsay may nakasala? Ikaw. Ha? Bisang gani karon sa sulti ni Reverend ka ganina. Willing gapon mo. Kon mo dool mo ni Reverend, mangayo bog pasaylo, willing si Reverend nga mudawat ninyo. Pero magdumili gyud kake nganuman kay hiwi na gukadaan gipropesya na gud na ni Master da nimo. Hiwi na gud na bago hiwi. Ha? Atong basahon sa Biblia, Brad Samuel. Kining giingnan sa Ginoo hiwi. Ha? Matulid pa banik, Brad Samuel? Be? Basa ragod, Brad Samuel, ang Ecclesiastes, Kapitulo 7, versikulo 13. Kung ang Ginoo, moingon gali ni mong hiwi, baliko na gani ka ang pangutana. Pag inong kas Ginoo, baliko, hiwi, may tendensya pa bang matulid ka? Basa ragod, Brad Samuel, Ecclesiastes, Aniya. Kapitulo 7, versikulo 7. Aniya, Brad Cesar, basahon tang nakasulat sa Ecclesiastes, no? Sa iyang Kapitulo 7, versikulo 13. Ang atong pagkabasahon, giingon din matod pa sa City, Kapitulo 7, versikulo si 13. 13. Inyong patalingugan mga kaigsunan gingon. Palando nga ang buhat sa Dios kay kinsang matulid ni adtong iyang gihimong baliko. Oh. Ipapalandong daw ang buhat sa Dios kuno. Kay Katong kinsa iyang gihimo? ang iyang gihimo ni adtong mga iyang gihimong baliko daw matud. Karon, katong baliko, Brad Samuel. Katong gihimong baliko sa Ginoo. Pwede ba ito matulid? Ecclesiastes kapon, Kapitulo 1, versikulo 15. Aniya Brad Cesar. Kay gihimo manghiwi ni Saki. Pangutana, matulid pa ka ni? Be, Aniya Brad Cesar atong susihon katong gihimong baliko sa Dios. Katong gihimong hiwi. O nga hiwi kun matulid pa ba to? Kung ang Dios na atong kuagpayag ngayo sa 15 versikulo 15 sa Kapitulo 1 sa Ecclesiastes. Kadtong baliko dili na matulid ugadtong nakulangan dili na maisip. unsa ang baliko? Katong hiwi, matulid pa ba? Atong hiwi Brad Cesar dili na gyud dito siya matulid. Oh, mao na ki. Mo bitang gipropesya kas Ginoo nga kanang balay ni aki sa laktod nga pagkasulti kanas aki hiwi. Baliko. Ang gihimong baliko ke sa umala sa atong nabasa sa Biblia, ang baliko di na gyud na mahimong matulid. Kay dugay ng mga panahon ki si Reverend gusto makiguli nimo pero ikaw ang dili makiguli nganuman kay gihimo kanas Ginoo baliko. Pagkabaliko na galing sa mas buktot kanang buktot tayo kake. Ha? Buktot tayo ka. Ha? Abi kaniya og siya ba nakapuntos na gud siya ang kagalingon pag sure daw eh. Ha? Niya pag yun. Suko kay gi-expel labon bitaw Reverend gusto nga makigbalik siya po'y dili. Di kinsa mo ribuang ron. Ha? Kinsa ribuang? Di ba ikaw? Oh, niapa kang Suryano. Si Suryano, nag-ingon si Suryano ato naguning pamation ni si Suryano, Brad Samuel, ato ni paminawo ni si Suryano nga gituis sa buwang. Tanawa rin naabot ba dito sa iro? Tanawa rin sa kabuang aning tawhana ni. Paminawon ta ni si Suryano, ato ning paminawon si Suryano. Lia dinhi ato ning basahon ning gi pahayag ni Eli Suryano. Dere. Ato ning ano na? Giingon dinhi. Paminawon ta ni ang sulti ni Suryano. Adventist Church na membro niya na o pastor man po nun eh. Okay? Be, ato ning anon.
kini gisulti ni Soriano. Be, ato na ibalik kay para maklaro jud ba. Kay gibalik ko ni Buang. Bisag wala magsulti Soriano, yang dugang-dugangan, marukoy ba? Adventist Church na membro niya na o pastor man kuno ni. Okay? Naglandong ang video igsoon. Ang dili na tadatang nga magwali ang gitawag nga PBCM igsoon. Dili na tadatang nga magwali ang gitawag nga PBCM igsoon. Dili na rin hoy. So ato ning basahon ang Biblia, mahitungod sa Holy Spirit igsoon nga dispensation sa atong panahon karon. Ha? Kaya kani atong nga gilantaw gahina ang previous na video sa PBCM igsoon nga ilag yun nga giprog nga ang Holy Spirit Dios, pero ang problema kay nagpakatao sa persona sa ilang usa ka divine nga master. So mao ba na ang pagpadayag sa tinuod nga espiritu? Ingani siya igsoon. Kung ato lang taon ang Dios espiritu o ang Dios walay pagkausab. Kung ang Dios espiritu naturalmente wala pud nay pagkausab. Atong nakita nga sa iyang pagpanlansa nga tungod kay ipamatulag namo ang Espiritu Santo, admitado siya nga gipamatud-an namo nga Dios nito o me niya na, pero ang nakaproblema kay nagpadayag ni og persona diya daw sa among magtutudlo. Kaya ang Espiritu daw kuno kung susihon lugar sa iyang explicar ang Diyos o ang Espiritu wala man kuno'y pagkausap. Pero sa ato na nang natunan, ang Diyos walay pagkausap tungkol sa ato nang nakita sa Santiago 1:17 na ang Diyos walay pagkausap ni landong gumikan sa pagkabalhin o gawas niya na nga ang iyang katuyuan dili mausap. Sa ato pa kung ang Diyos dili mausap, dili po siya magbakap. Yan na, sumala sa ato ng naisgutan sa Hebranon Kapitulo 6, versikulo 17-18 na duro kabutang nga walay pagkausap nga dili mahimo nga ang Diyos mamakap. Pero kung iyang lansangan na himuon niya nga ang Espiritu gina sa natunan nato si Kristo Espiritu sa sinugdanan sa unang Pedro 1:6 ngadto sa 11 espiritu siya, pero nagpakatao siya nagbutang og lawas ang tod gani sangko kita sa atong magtutudlo kang master nga naapon o karon lamang sa atong pagtuon nga ngano nga aduna na iwali nga Espiritu Santo kana ang atong susyon, pero kung manubag kita ang atong pagpanubag, dili kita magabuhat sa pagpanubag nga personal. Nganong naghisgutan yan na. Tungod kay bisan pa ang ubang reliyon, ang usa sa nagtukod sa ang dating daan nga si Eli Soriano, nausab siya ng prinsipyo nga kung makig-argumento, kay na may nakig-argumento na to nga kanhin pasukan niya na doon. Sigurado gyud nga niya di Aquilino Valencia tipod man ka siya mosugot dito kang ilan ni Macarayo naasam na ni mo na doon ikaw ginay mag-leader ana labi na nga imo kong ginan nga black and white ang mga pamahagi sa pagtubag sa Biblia pag mahuman gani ning among mga pagpamatuod o pagpanubag nining pangutanaha balikan ra unya kanamo. Kaya kung di na mo ni tubagon, makaingon sila nga naglisod mi. Nakaroto pamation ang sistema kung makig-argumento o kung dunay pagtulunan na isgutan. Matod pa ni Eli Soriano na amo nang gingon nga prinsipyo usab sa mga ministro sa PBC sa pagtulo ni Master nga kung magpamatod, walay personal na isgutan. Kung asa ang argumento, dito ka magbase. Yato pagkaliwagan si Eli Soriano. Aral ang pag-usap
pag-usapan natin, huwag personal. Dahil ikaw man, may kuto ka rin. Sabi nyo, may kuto ako. May kuto ka rin, tao ka rin eh. No? May bakterya ka rin eh. No? Okay, no, para ma-replace sa mga kaigalaan na nagsunod karon sa Deber. Oh, unsay atong nadungog? Matud pa ni Soriano, aral ang ating pag-usapan. Hindi yung mga personal. Kung may kuto ka rin, matud pa ni Soriano, sayang kontra ba? May kuto, matud pa sa kontra, kung may kuto ako, si Soriano, may kuto po itong nagkontra po niya. Kung may bakterya man si Soriano, may bakterya po ang katong nanaway po ni Soriano nga laing relihiyon. Balo ka giun sa paghiwi sa buang. Ingon ko buang, bakit tubagon ko ning buang, sumala siyang binuang. Giun sa paghiwi ni Aquilino Valencia. Uy, ning abot may noon siya, ingon na siya, di ba ang bakterya na amanas tao? Dili lang sa tao, kung dili naapos iro. Tanawag unsa ka, marukoy ba? Marukoy ko ning tawhanan is, kanis aki, pagka marukoy. Ang punto ba, aki, nung sa taong kado, wa naman kas pamuot do. Ang isyo ni Soriano, nag-ingon si Soriano, ang ato ang pinag-usapan, aral ng Biblia. Wa maingon si Soriano nga personal. Bawal ang personal, matud pa ni Soriano. Kung giingnan si Soriano nga naa siya'y gitawag og kuto, naapoy kuto putong iyang kontra. Kung giingnan si Soriano nga naay bakterya, naa po kay bakterya. Giun sa paglubag sa buang. Ang tao naay bakterya. Ang iro po naay bakterya. Ang iya ba nga makalusot ning sakit sa iro ba? Tanawon talag kinsay naay sakit sa iro. Asa tanugi ke ang katong babae ngay mong kasakay sa barko. Asa nimo tanugi ke? Di ba? Naapo kay sakit sa iro. Nya manumangil ra ba ka? Karon, tanawan ning marukoy nga tao. Ingon day siya. Unya, kay ang iro na may bakterya. Kinsa maroy na ay sakit sa iro, ay nilusot siya. Pangumpisan mo, kamong naay sakit sa iro. O intaon, ang nanaway otro pong naay sakit sa iro. Hoy, ke, wa kay sakit sa iro, o wa pa kay uwag ke, makaanak ka kagdaghan. Hoy, ke, uwa kay sakit sa iro, makaanak ka kagdaghan. Magklaro di, oy. Mingong kag, wa ko kakupot og pantay, matupangaki. Giyon sa na nimo asawa, wa na nimo kupti na pantay. Ikaw ba marukoy kanda ko ba? Wa kay sakit sa iro, ngano nakanak magagdaghan? Ikaw ba manulti wa kay buot? Niya pa yun iyang kabuang Brad Valencia? Kini bang Isaias 43:5? Kini Isaias 43:5 paminawa na gud nato Brad Samuel. Kay iya ni pud ni gikabuangan na pud ni. Gikabuangan na pud ni aki marukoy gud. Wa marukoy ba? Atong paminawan ning Isaias 43:5 nga kapuli kununis katawang Israel nga mulutaw sa Pilipinas mo kununing mga tawhana ang ipanudlan og daotang espiritu pagsuda kay uy nabuang naman kas paghubas Biblia nagyama-yama kanike og wa klaruha gali ni kay ba ikaw may musulti ke paminawa na to ni musulti Kinsan lang puno pa na. Puno ng mga kaliwatan, mga tagahalayong silangan, mga natawag, mga bitasaran, dili puno na sa lugar, pinagi sa ulubog-dugo. Ha? Kay Nubi, Roma Nubi, 90, Nubi, 6:8, kung dili saad, puno ka na sa Diyos, pinagi sa ulubog-dugo, pinagi sa saad. Musak ka ng mga kaliwatan, na nasa ilong silangan, matugpan niya, mo ka na ang isunlan sa espiritu nga dautan. Allah, diingon manunuan ni anak na unsa naman taon si
kanang igsoon na to ni Brad Valencia. Kaya nga po, hindi mo... Sa una kay, agsuon ka, karon di na. Recall niya ang tuwanda, ang iyang ipahayag nga yung kanang sungala lugar Silvia. Kaya aron mo iya itong mabantayan ba ang iyang mga sultiyon niya. Kaya lain diya kayo ni pamatiyon, tiyaw mo na. Nga, butaw ron, nga kanang nasa ng silangan ng mga katawan, nang katumanan sa mga katawan, nga matagpagino mo ang mga katawan ng silangan, doon ay nagdala lugar sa kaluwasan, nga ang ilang gidalang doktrina, balita na si Espiritu Santo, para sa kaluwasan, ingon pagkahana, hindi akaroon pagkando, o gini sila, muna ang bitag na, matuwamisar na kanasuglan sa mga dautang Espiritu, abdoy, naunsa naman ang tao, pagdalas istorya ni Brad Valencia ako ni Pabate. Oh? Gikan ni mga kaigsunan sa gikuha niya nga sita sa Mateo 12:46 hantod sa 45 atong ipadayon. Kanawa na tumoy, Matia, ang imong resulta sa imong pagkuandak. Kaya pagsupak-supak ni Riberin, kaya ingon Riberin sa Riberin nga black and white, musa atong niron nga tonan ng kisaway nagsulti gusti ng gani kay aron mga malinawagan o masauran sa mga tao nga nagsunod. Nini ko na. Ay kaliwatan ko nung moabot na mo ka na ang may tabo. Nahain man kini mga kaliwatan nga may tabo ka ng maong pamahayag sa nakasulat sa Biblia. Unang giingon sa Buhat Kapitulo versikulo 37, pamatay ka ni mga igala. Kanawas, conclusion, pamatiya Sa inyo mga tumanaw niyo. Kung sa inyo mga anak, Alike, wag dyan na po may kating-kating nga dyan. sa inyo mga anak, atong mga anak, atong sa wali sa mga apostolos, mga injil, o sa pagkatusan na pagkatawag sa Ginoong atong Diyos. Asa? Sa matatusan na pagkatawagon, nga atua sa alayo sa matatusan na pagkatawagon sa Ginoong atong Diyos. Asa mo yung pagkalayo? Nga na ang mga katawan, tawagonon ba? Na wala pa na mahitabo sa atong panahon sa atong Ginoong Yesu Kristo. Tama ito po. Ano sa tulisiko? Oo. Namatong pa. Tungod sa Kapitulo
Nanalato na kana sila gitawag na sila mga anak sa Diyos. Ha? Para Ito 114. Illegal this time nila ako having the leading commercial center in the Philippines. It was the center tree to the forest. Ang Pilipinas, wala nang yung mga katawan din sa alayong sila ng oras, nag-iiskutan sa Biblia, mga anak sa Diyos. Nung kinikaroon ang Pilipinas, niya ang gihisgutan sa tanang alayong sila ng niya din yung mga resulta na adunhay sa Pilipinas ang katumanan sa tagna sa mga katawan nga kanang mga katawan nga mga anak sa Diyos. Kung nasa mo ito, katuman na sa halawang silangan na din sa Pilipinas, o ato madayon, kung sa lugar na ang reaction o resulta niya kanang ganyan ng mga anak sa Diyos na nasa halawang silangan din sa nasod sa Pilipinas, ang katawan niya, ipadayon mo lang, kumatiyaw o mayote. katawan. Puso wala lain nga nagpamatuon kami din eh. Dili atong panahon karon. Ang mudala na sa kaimpitan na mamumudala sa kaluwasan sa tao. Muna ang gapit sa Espiritu Santo kalili. Oo. Tiyaw, sa iyo nito pag-istorya, ang dala na sa kaimpitan matungod sa kaluwasan, mauna ang balita sa Espiritu Santo. O, padayon pa lang. Kung sa doon ng mga kanang mga itabo niya ng mga kaliwatan na matugtan mo, mga anak na sa Diyos na sa halayong silangan din sa Pilipinas. Kung sa lugar ang mga itabo niya ni ato doon ang kongatuan si Brother Aquilino Bencia. Pero kay nakasulat na nasatag na sa Biblia na ang magdala na sa kaluwasan dili atong panahon karon mauna ang Diyos Espiritu Santo. Muna. Doon yung mga kaliwatan na nasatag na sa Biblia na masunlan niya sa isututan ni Master. Patay. Masunlan sa Espiritu nga dautan. Uyaw. Mga mga kaliwatan, kaning ganyan nga anak, kaliwatan nga anak sa Diyos. Nga namunito sa halayong silangan sa Pilipinas, pauni ang kaliwatan na nagtunyo partis kaliwasan sa Diyos. Kung basag ng mga katawan na gingon ni Master na may masudlan sa daotang Espiritu. Iyaw mo na pagka-istorya, ke? Ke. Wa ka mao, ke. Pataka man taong kagamit og sitas ki oy. Hoy. Agoy in taon pagkauwaw og ako bitawan na no. Matay di na kumuwalig gawa ili oy. Kabaga bagyog naong aning tawhanan ni nagamit-gamit og sitas Isaias 43:5 nga kanang mga tao nga kapuli sa katawang Israel mulutaw kana sa halayong silangan nga mao kining Pilipinas. Unya dili na sa unod ug dugo kundi sa saad ng mga kaliwatana matod pa ni Aki. Unya giunsa kanang mga katawhan nga naa sa haliyong silangan sa mga pulo sa dagat. Mao na sila ang magwalis may balita sa Espiritu Santo nga magdala sa kaluwasan. Kay diha na nang maong mga katawhan nga mulutaw sa haliyong silangan nga maong Pilipinas, diha na ang tao makabaton og kaluwasan. Unya matud pa ni Aki, mao nang mga tawhana ang gisudlan sa Espiritu nga dautan. Ke tarong ka manulti anak ke tarong ka ke tarong ka wa ka mabuang sa imong utok nga imbes nga kining mga tao nga naa sa layong silangan nga mao kining Pilipinas magwali sa Espiritu Santo para sa kaluwasan mao may sudlan sa mga yawa. Agoy pagkaluoy nagpataka naman ni gamit og sitas katawaan ka sa Iglesia ni Cristo Manalo anak kay kanara bang Isaias 43:5 giangko na ba na sa Iglesia ni Cristo ni Manalo nga sila na ang ikatulong hutong sa katawhan nga mga katawhan kana ni Cristo nga wala pa masakop sa turil ni Cristo. Katawhan ka na ki masudlan ka na nagpakaor man taong ka oy. Unya mingon ka ni Reverend nagpataka o gamit sa Biblia ikaw ang nagpataka Aquilino Valencia wa kay buot manulti niya pagyud ning imong sulti. Matod pa na niya sa imong gisulti ka ganina Brad Samuel ang Mateo 12:43-5 nga naay pito na basara gud Brad Samuel aron maklaro na to ni aron aton leksyonon ni tawhana ba nagpataka naman ni gamit sa Biblia unya kana kunong pito ka
daotang espiritu kuno mao kuno nakita. Be basahan ko Brad Samuel kita ba na? Be Anya Brad Cesar, basahon ko ning 12:40 sa 43 sa Mateo. Mateo 12:43 hantod sa 45 nga mao ni gipasangil ni Ake. Nakita kuno na kanang pito. Usa kuno ana mo kuno Sige, ang diretso leader na lang si sa Brad kaya nga atong oras. Oh, niya 12:43 o 45 gingon sa diha nga ang mahugawng espiritu magula na sa tao kini musuroy latas sa mga dapit nga mamala aron sa pagpangitag pahulay. Apan wala sila'y makaplaga nining unya nagaingon siya mubalik inuon ako sa akong balay nga akong gikanan ug sa pag-abot niya iya nakita kini nga wala puy siniligan na ug maayo ng paghimutang ug unya matud pa sa atong mabasa padayon sa 45 molakaw siya ug magakuha o magkuhag laing 7 ka mga espiritu nga labi pang dautan kay kaniya katong maong espiritu nga dautan. Oh, nga misuroy. Nga misuroy lagi siya aron sa pagpangitag pahulay. O man siya nakaplagan busa milakaw siya pag-usab. Unya aron sa pagkuhag laing 7 nga mas labaw pa kadautan daw kay kaniya. Og matud pa sa sila mosulod og mupuyo nini. Og ang ulahing kahimtang niya adtong tawana mo labi pa kangilad kaysa sinugdan. Mausab kana ang mahitabo ni ining kaliwatana nga dautan. So ang iyang konklusyon nga kana kunong daotang espiritu nga misuroy nya nakakaplag pod siya og lain pong 7 ka espiritu nga labaw pa kuno ka dautan pa yun natong unang daotang espiritu pero kinsa iyang gihimo kanang 7 ka espiritu mao na si Samuel, mao na si Cesar, mao na si Bobot mao na si Mangalos, mao na sa Debrisaba, mao na si Librico, mao na si Hernan Pipi, mao na si Kanyaman. Uy, intaon. Wa man intaon direke sa Mateo 12:43-45. Unya kay 7 man pangutana. Pila naman si Samuel 1, si Cesar 2, si Bobot Panta 3, si Dennis 4, si Mangalos 5, si Rizaba 6, si Hernan Pipi 7, si Donald Kanyaman 8, si Mario Chabet siyam. Unya sa manani kay nga sobra meno guban pa nga mga magwawali. Muhaong kanay muhubad sa Biblia nagpakauwar man ka tawhana ka pero kinsabay gisudlan sa dotang espiritu. Angay ni mo mibawan basa ra God Brad Samuel Lucas 8:1 ug 2 kinsa ni gisudlan sa 7 ka espiritu manang biblikaho nato ni kay kini tawhan na ignorantes Biblia perti ra bang manaway na reverend siya ra madaay mao'y tao nga black and white di kay black and white black and black yun ni siya basa kinsa ni gisudlan sa 7 ka espiritu. Aniya Brad Cesar basahon ta kining gingon mong sitas nga gisudlan sa 7 ka espiritu ug lain-lain bang ngalan pa ug sa wala madugay tapos niini siya miadto sa mga kalungsuran o kabalangayan nga nagwali o nagsangyaw sa maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios. Og matud pa mikuyog kaniya ang napulog duha og ang pipila ka mga babae nga nangayo gikan sa mga mahugawng gikan sa nga daotang espiritu ug sa mga sakit mao sila si Maria nga nganlag Magdalena nga gigingalan gigulaan ganig 7 ka yawa. Unsay ginabasa nato? Gulaag 7 ka yawa, Brad Cesar, dili man ni tagsa-tagsa ang pasabot. Usa ra man ni katawo ang gulaan sa 7 ka espiritu nga mao si Maria Magdalena. Busa sa side ni Aquilino Valencia Brad Cesar, mamagani niya ning wala ni niya gi ribatal Brad Cesar. Tubagan naki. Wala siya mutubag na, wala siya mutumpang. Nining mga atong aligasyon kaniya nga naman tungkod kay dako man kayo intaw ning kasaypanan niya dakong tamparos niya iyang explicar nini nga 7 gini daghan ang gisudlan nini nga 7 kalawas pero sa Biblia ang gipasabot usara kalawas 7 ka espiritu pero usara intawon ang lawas nga buot gipasabot mga gisudlan sa mga igsoon dili tagsa-tagsa nga ingon niya mao ni Luloy mao ni Cesar mao ni Samuel 7 ka tao ang gisudlan
Pero sa Biblia, dili 7 kalawas ang gisudlan, kundi usa lang kalawas ang gisudlan sa 7 ka daotang espiritu. Uy, maulaw baya take in taon pagkaluoy sa upaw. Upaw pas personal, upaw pa Diyos katarungan. Be, asa man kay mabasa sa Biblia nga kanang gisudlan sa 7 ka espiritu, lain-laing pangalan, si Reverend, ako, si Samuel, si kinsa pa na, si Rizaba, kinsa pa si Mangalos, o kinsa pa, si Hernan Pipi, si Ronald Canyawan, o si kanang gitawag og Tilibrico. Biasa ke? Leksyonon ka na mo. Sultihan talang take. Ayaw pagpanaway ni Reverend kay ikaw ang imuhang hinubas Biblia black and black itumpas lubot sa kaldero ng imuhang pinamatud-as Biblia. Wa ka mawaw anike, naghubad-hubad ka sa Isaiah 43:5 nga kanang mga kaliwatan sa layong silangan, nga mao na magdala sa timbre sa Espiritu Santo, mao na diha ang kaluwasan. Unya ang pangutana, unsay giingon nimo? Mao na ang gisudlan sa 7 ka espiritu. Wa ka kamabuang ki sa imong pagsabot sa Biblia. Wa ka kamabuang. Ang gisudlan sa 7 ka espiritu ki wala sa individual. Ngayon individual nga tagsa-tagsa ka tao ang gipasabot sa gisudlan sa 7 ka espiritu maura in taon si Maria Magdalena. Basig wa nimo ni mabasahe, basaha ke ang Lucas sa iyahang kapitulo 8 bersikulo 1 ug 2 aron ka mabutan sa pagsabot sa Biblia. Magkauwo ning tawhana, hilas-hilas naman taon ni tawhana. Oy, maayo kaayo manaway, utro man pud ay wa pud kabangkaagan. Tubaga na ha, karong Domingo. Hasta ng Proverbio 25:9 o kana Isaiah 43:5 nga kanang mga katawhan nga nasa layong silangan mao nay panudlan sa espiritu sa 7 ka espiritu siyawa. Tubaga na ha, bantay jud nagdin mo tubagan. Og ako po challenge ni si Andi. Kanang ingon man nga kadto kunong bata nga diin akong gigunitan anak kuno to. I-challenge ta ka Andi. I-challenge ta ka pamatud nga ako tong anak. Kay nag-ingon man ang imong amahan nga na ako'y sakit sa iro. Pagutan na po ng imong amahan, wa ba na sakit sa iro? Pwede bagod na nga nakanak siyang daghan nga wa siya sakit sa iro. Pag sure di aki oy, pag sure di Andi. Bueno, mga ilatag pasaylo sa ato ang mga kaigsuunan karon. Pasensya na lang gud intahan mo mga igsuon unsaon ta man ning atong kaning magwawali nga nabuang na nga mao sa Aquilino Valencia wa magipagkutat igo lang pud may manubag sa iyang mga aligasyon. Og daghang salamat sa inyong pagpataningog o kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. Kung kinisab si Brother Samuel Montemayor mingon lang kanino ang sunod Domingo, managoban gyapon kita sa samang oras ug istasyon ug mayong hapon kanatong tanan.